Maayong buntag po sa itong mga katawhan. Labi na mga bisag, mga mamumuo, mga trabahante, mga bisag. Good morning o mayong buntag. Atong mga katawhan, mga driver, mga laborer, construction worker, may buntag. Sa tanang mga katawan kutob sa mga alamina o karong buntaga, may buntag, good morning. Welcome sa itong tulumanon ang yagyagan sa kamaturan. Samtang atong pag-iskutan ang pipila ka mga isyong lungsod nun nga may labot ning katilingban. Mga isyo din sa itong lokalidad nga angay masayran sa katawan. Mga isyo nga angay may bawaan sa mga nagdala sa rinda sa pangagamanan. Adunay mga pipila. Adunay mga pipila ka mga public official ang kininiyang na-involve sa pipila ka mga isyo. Labi na sa itong palibot. Samtang mga bisag, atong pag-isgutan kininiyang kabahin nining mga hulungihong karon. Mga hulungihong karon sa kininiyang kaluhan, kininiyang mga senador, panagbangi sa pipila ka mga senador sa Republika ng Pilipinas. Din mataga kininiyang mga senador nga muisgot sa mga anomalya sa administrasyong Duterte. Katilaw judayo na sa kabangis ni President Rodrigo Roa Duterte. O gani mga kabistak, kinini ang aduna tayo mga nakalap na impormasyon. Kining ang pamahayag ni Senador Dick Gordon batok ni Senador Bungo. Kini niya panagbangi mga kabistak. O ganong kini nga itong presidente mga kabistak. Matag adunay hisgutan. Adunay mga hisgutan nga kini ang mga anomalya. Dayon man dayon kasuko. Mao gani na mga kabistak nga katungtuang anomalya sa Department of Health. Pinaagi ni Secretary Duque mga kabistak nga katungtuang dako kay pagkawala sa kantidad nga salapi mga kabistak. Short pag-audit sa kuha ang Department of Health. Baling short na dako kayo. Minilyon nga kantidad nga na short mga kabistak. Ang kinini ang Department of Health base kini sa pag-audit sa Commission on Audit. Apan maulagi tungod kay kinini ang basta ma-involve na ang administrasyon baling sukuan ni Digong. Ang pangutan ng ikaw Digong manong masuko man ka o auditan ng mga departamento nga nasa mong palibot. Hindi man siguro na angay ikasuko kung walay mga anomalya nga na-involve ang administrasyon. Diba? Hindi po siguro na angay ikasuko. Kung kinini ang transparent ka, wala yung may gitago ang administrasyong Duterte. Kung wala yung may gitago, di man po na ikasuko. Apan nga nung katong nabulgar, katong paghuman og audit sa Commission on Audit sa kuwa mga bisag, human og audit sa Department of Health sa mga budget nini, katong pagka-short og pila to ka milyon nga kantidad sa salapi mga bisag, nganong nasuko kay si Duterte sa kuwa. Nga normal man na nga auditan basta public official ka. Andam ka nga mo pa audit sa imong panudlanan. Apan si President Digong bali suko ay. Suko kayo mga kabisag. Unang aguban nagaduda na lang. Nagaduda na lang ang pipila kung nganong nasuko. Posible ba nga na-appeal?
sa minilyon nga kantidad nga salapi mga kabistan. Yagal. Asa ka madurat? Maubiya ng kanang uban. Kanang uban mo ingon na lang nga nganong mubuhis pamangko nga kurakuton ramang yapon aning pipila ka mga nagdala sa rinda sa pangagamhanan. Mo na istoryahon sa uban. Kay basta kwarta may iskutan mga kabistan. Ambot lang. Bayon po din ang uban, nangurakot gani ning pinakagagmay nga kining ni ang barangay local government unit kana pa bang dinagko. Maingon lagi. Mas nindot manggod sa tinuon lang. Nindot unta kining ni ang susama ani. Panon pa man ni kuan. Panon pa ni Pinoy, panahon pa ni kanhi Presidente the late President Simeon Noynoy Aquino III nga kinini abang ang budget sa panudlanan sa gobyerno i-direct na dito sa departamento, dili na iagi sa mga senador, sa mga congressman. Katubang mga pork barrel, di ba katong mga pork barrel mga kabistan na bulgar man to, kay pangbulsa man po sa pipilag ka mga congressman, pipilag ka mga senador. Dahil mao nang nakadesisyon ang gobyerno mga kabistan kadili na iagi sa mga senador kung adunay budget i-direct dito sa kininiyang departamento sama nining Department of Health, Department of Public Works and Highways, kining Department of Education. Di ba i-direct na lang ang pangutana mga kabisag, ang mga department secretary dili ba kabalo mangurakot? Dili ba kabalo mangurakot? Balansi ang pagtugi sa mga isyu. Unang posible pod nga matibangan na pod inig abot dito sa department nga hulugan sa mong dakong kantidad. Di ba? Ngay, wala na nila iagi og mga senador, congressman. Wala na. Katong pork barrel kaya ito nga dagko kayong kantidad nga ugumon na po aning mga tabagha. Wala na nila iagi. Gidirect na dito sa departamento nga ilang paggagahinan niya ng maong kwarta aron magamit sa mga proyekto sama sa Department of Public Works and Highways. May gani na karon nga ubos sa pagdumala ni Mark Villar mga kabisag medyo nara dyan makita dyan mo ang mga proyekto kining Bell program, kining mga kadalanan galusot-lusot nga mga kadalanan mga kabisag kining Bell program ni President Digong. Ubos sa pagdumala ni Mark Villar mga kabisag ato dyan nga nakita. Apa nang ba nakita? Tama ganito nakita pa susama ng DSWD. Kini Department of Social Welfare and Development mga kabisag nga kinini ang atong nasayran mga kabisag kung naa manggali mga hinabang gisakyan na pod sa mga local government unit, gipamulitika na pod. Imbis na likbay ito mga kabisag ang dako nga pahat sa panudlanan nga gikan sa buhis sa katawan gidirect na sa mga departamento. Usang pagkaunsaa mga kabisag kining mga department heads sama sa mga sekretary sa nakadayang departamento mga kabisag mao naman po'y mangurakot. Balansi ang pagtugi sa mga isyu. Mo ba nga din naitabo susama aning naitabo ni Duque. Dako kay pagka-shortage mga kabisag, dako kayo sa pag-audit sa kuwa, dako kayo og nawala. Asa man paingon kanang kwarta kanang minilyon nga kwarta imposible og nawala na dito. Naadyoy mi kum ana og naay bulsa ana nga nasudlan. Ako dili kumutuo nga agira na gipamalit og mga mas official para ipangatag. Ako dili kumutuo ingon ana nga kantidad nga salapi minilyon 200 milyon nawala na short pag-audit sa kuha niya. Maingon nga sus Ginoo ko. Unang mga kabisag nalipay ta ang katawang Pilipino nalipay nga kinini ang budget sa panudlanan sa gobyerno dili na mo agi sa mga senador, congressman kay kurakuton man.
Apan karon mga kabisag ka imbis adto na i-direct sa mga department secretary, mga wala man hinuan. Dako noon kay pagka-shortage mga kabisag. Kamatuoran nga angay masayran sa katawhan. Unang sakto tong gibulgar ni Manny Pacquiao, ni Senador Pacquiao mga kabisag, nga imbestigahan kining niang DOH sa pato DSWD sa itong iyang mga gipangbulgar mga kabisag, imbestigahan o auditan automatic sa kuwa. Oo. Okay, susamaan na naay na nga bulyaso na. Uya ang atong presidente ra ba masuko ra ba din noon? Magpasalamat gani unta ang atong presidente nga naibawaan, nauditan sa kuwa, na short ang maong departamento. Aron iya mapalagpot ang department secretary. Apan nasuko may hinuan. Mura mag naka-apil o bahin. Kamatuoran nga angay masayran sa katawhan. Muna'y tinuod mga kabisag na dapat masayran sa katawhan. Muna'y tinuod nga angay masayran sa katawhan. Okay, please pod ko discuss sa SRE. Kay hangtod karon wala pa. Okay, salamat gikan sa to gwapong kaubanan sa May City Information Office. Na mga kabisag, kung kayo ba kana bitong imbis na lipay ang katawhang Pilipinhon kay ang mga budget sa panudlanan nga ibubo sa katawhan, gidirect na sa mga department heads, gidirect na ang pagbubuwa na iagi o mga senador, congressman. Wala na kayo mga pork barrel, lahi man ang pork barrel nila karon. Dili naman na susama kaniya to nadagko kayong pagkakandidat kay kanalaging himuon og kanana nga mo'y gamiton sa mga proyekto sa mga congressman. Wala na, gikuan kanina ang giwala na nalipay ta kag i-direct na sa mga department heads. Apan ang mga department heads noon mga bisag, mga department secretary mao na nooy nga shortage sa pag-audit sa kuwa. Mga isyong lungsod nun, og may lambot ang katilingban. Di ba? Kining Department of Education, motoo mo nga wala ni korupsyon? Doon na tayo mga pipila ka mga magtutudlo nga ninabi nga mismo ka ng ilang mga classroom. Ilang mga classroom mga bisan. Wa man gani sakto nga supply. Then naadjud pod. Ano magkaana ko mga bisa ka nindot tuntag mao na po ni isunod o ga-audit. Kini noong Department of Public Works and Highways. Kining Department of Public Works and Highways, nakita noon na to ang mga kadalanan. Atong nakita mga bisag pinaagi sa mga district congressman. Atong nakita. O gani, dire sa kini niya sa coastal barangay, coastal area gikan sa may Rizal, paingon dire sa dakpay sa Rapitan. Kanang national highway diha. Murag na humana agi na sa kining bell program ni President Digong. Matod ba kining special race allowance sa DOH? Gihapon ra hangtod karon wala pa luoy kayo atong mga frontliners nga naghandom ana, mayo na lang unta magkatabang. Kining special race allowance. Mao na ni akong gisgutan sa unahan nga kining pagka-short sa Department of Health pinaagi ni Department Secretary Francisco Duque III. Gindako kayong pagka-lugi sa Department of Health mga kabisag. Basi ka na sa pag-audit sa kuwa. Mauna na kanang gikurakot niya na kung gihimo na gipanghatag na nining nagulat in taon nga mga frontliners. Wala na untay problema. Dili na unta luoy ang atong mga frontliners. Diba? Wa pa din niya matagi hantod karon kining SRA.
Oh, kining pasalig sa Department of Health nga ipanghatag sa mga frontliners katong nakigbisog nining atubang nining COVID-19. Oh, wala pa day gyapon. Namuna na. Dako kay pagka-shortage. Unya, katingan-an gay kay nasuko na noon si Digong. O ang pangutana, nganong nasuko si Digong? Nga, mibulgar ang Commission on Audit sa dako kay nga pagka-shortage sa Department of Health. Dako kayo kantidad nga nawala. Minilyon nga kantidad nawala mga gabisan. Apa nasuko kay si Digong ay. O, giignan pa niya ang tagakuha nga stop tagging. Stop tagging si mong baga. Pag sure ay stop tagging nga documented man ang kuha mag-audit, di ba? Kamo sa yanong panguna-una. Oh, kamo'y pasultiyo na ko. Ano nasuko man si Digong nga giauditan ang Department of Health na lugi og dako kayo. Oh, kung presidente ka, di padugay ka masuko wala. Asig na apil og bahin. Oh, kamuray nagsultian na ha? Oh, wa pa day gyapon eh. Salamat kayo sa itong amigong gwapo. Itong amigong gwapo, kawana na to sa City Information Office. Si Florentino Martisano Jr. Salamat kayo. Kining special rest allowance sa DOHDI wa pagyapon antod karon. Ang mga frontliner na naglaom intawon. Naglaom intawon ng mga frontliner nga unta mahatagan may na lang makapalit intawon sila kaning mga kinahanglanon, di ba? May na lang unta ba? Kadili di apod lalim, dili lalim ba yan ang makigbatok ka batok nining COVID-19? Kay kamo mo una nga matakbuyan. O gani natay mga balita nga nadawat, ubay-ubay na biyang matay nga doktor o mga nurses, mga wisak, mga nurse. Agi nining pagkigbatok nining COVID-19. Kaya mauman nyo, sila may di ba yung una nga matakdan? Sila may una nga matakdan. Kaya sila good mo yung facilitate mga gabisan. Unang hatagan on tapos ni mayong pagtagad. Apan, pwede lang saway sa itong sa administrasyon Duterte mga gabisan. Ngamot lang. Maglibog bitaw ko. Maglibog ko nga no. Masuko si Digong. O na'y giplastar, gipakita sa katawhan nga pagka short nining Department of Health. Suko man noon si Digong, mura naka-apel. Dili ingon ana unta. Okay, salamat kayo sa mga impormasyon nga na ato nadawat. Okay, samtang sa mga kuan, pwede mong mo text, mo tawag sa itong mga linya 0926-775-7942 0912-028-8654. Alas 6:49 na yun. Samtang kagapo, nag-isguta na itong mga kasigaw sa katawhan. Kabayan niya itong bisita din sa Dakbay sa Dipolog sa Kaktor. Pag human ako programa, dagan kay nagminsay na to. Dagan kay nagminsay. Ato ning i-recall pag-istot. Kay ang uban, wala pa masatisfied sa itong kininiang pag-tuki kagahapon. Kinilaging kininiang pag-ari ni atong aktor o sa ka-aktor nga katungtuang nagsuroy-suroy dire nga halubilo sa mga tao nga wa gani mag-face mask official, samantalang ang mga driver og sika diha, mga driver og motor cabs nga musuroy-suroy anang merkado, walay face mask official. Tikitan man dayon. Muna pangutana nga asa ang usisya, kinanlan ang unta nga balansyang pagtagad, balansyang pagpatuman sa mga protokol dinhi sa atong syudad.
Apan dagan kay pamahayag ana, naay mga pamahayag dayon. Ang kini ICP o kini IATF din sa syudad, CIATF. Dagan kay pamahayag ngayon ana, wala kuno to mag-official kay gikan pa to nag-shooting dahil nag-picture na dayon sa mga tao. Dili man na taphaw man ang katarungan na. O taphaw ng katarungan na. Kung gipatuman sa kabisita ang dili antigen test, bisan untag kada adlaw na kung magrespeto ta, kung naglantaw ta sa mga kabos ng mga katawan dinhi sa Dipolog, dili unta ingon adto, dili unta tutugutan nga magkig halubilo sa mga tao nga walay face mask official. Kay ang mga kabos nga magsuroy-suroy niya, isyuhan man dayon. Isyuhan na yung ticket. Kaya dili ka maka-face mask. Pero kato, bisita pahagikan sa Manila. MACQ masiguro Manila ron. Apan, yanor kayo. Muna'y dagan kayong gatex nga pag-artista sa mo. Pag-artista sa mo, ay mo mag-react. Atong panawagan ba sa City Government of Dipolog naunta patas ang atong pagtratar, patas ang atong pagpatuman sa mga protokol nining atong pagbato karon sa pandemya. Mas maayo unta nga patas. Okay, sa tinuod lang sakit bitaw kay hunaon kung pobre kanang driver, mga motor ka driver og sikat nga mumalit ra diya sa may merkado publiko, kung wala ka mag-face mask tikitan biya ka dayon. Pero kadto gigwardyahan pa. Ang mga tinugyanan sa balawag gagwardya pa hinuan. Normal na nga gwardyahan kay bisita man na to. Pero wala jud masunod ang insakto nga protocol. Nga gipatuman din sa tong syudad. Ang inaota nga dili na to masubli kay grabe ra ba kayo og depensa ang atong kining yang CIATF. Grabe kay depensa, dagan kay mga pamahayag nga mura bitog pamahayag nga murag kuan ang nag-utok ang mga katawhan sa Dipolog ba. Sa tinuod lang. Matod ba at least gibisita ta. Maulay kay gibisita lagi. Pero kita mismo mo suroy-suroy diha. Nganong tikitan man talayon? Nganong tikitan man talayon? Matod ba maunay giingon og special treatment, okay ra unta magsuroy sila og magkigalubilo sa mga tao. Pero pag face mask official, pod laman unta sila. Mao jud. Okay. Ato lang nang gi-recall karon og isgot kay dagan kay nangutana nato kagahapon. Pero mao naman mao may sa tinulang mao may mao ni protocol sa syudad sa Dipolog. So atong tumanon kung dili ka artista, tikitan ka. O di ka mag-face mask. Pero artista ka, okay ra. Alas 6:54 na sa kaudagan. Samtang mga kabisan, atong dagan kay mga kuan dire, mga text mga kabisan nga kabahin ining mga managanay lagi. Kini managanay pagka gobernador, mayor, kini ang mudagag mga city councilor. Dagan na kay murag nagparamdam. Dagan na kay nagparamdam. Pero maulay gina kitang mga katawhan nga nakabalo na puntag mupili, dili ta magpadala og kanang abi kay sikat kwartaan, dili tangay ana. Ang atong huna-unaon atong pilion nga kanang kamao mo serbisyo sa mga taong kabos. Mo na importante ang mga taong kabos mo'y i-prioridad sa kapolitiko mo na angay nga padagon. Mao gani na sa akong krusada mga kabisag, sa akong krusada nga kitang mga mabuot nga lungsuranon mo pili taong politiko nga gagikan og kabos. Kay kamauna siya mo mulantaw kabalo na maminaw og kabos.
Pero mamili tag mga kwartaan kayo sa tinuod lang, ikita rana nimo panahon sa piniliay. Ikita rana nimo panahon sa piniliay. Pero wala eleksyon, lisod ka na nimo duolon. Manay tinuod, lisod ka na nimo duolon kung wala na eleksyon. Manay kinini ang unta makitaan ba na sa mga tao, makitaan na sa mga botante. Di ba? Una-una ako nung maayo, kanang balik-balik ka o una-una ang akong giingon. Kung mupili tag mga tao nga gikan sa kabos, naay posibilidad nga mulantaw na natong mga kabos. Pero mupili kag gikan sa kanang mga dato na daan kayo, ambot lang mo pakita ra jud na nimo panahon eleksyon. Mo gani uban paymuslan lang pud panahon eleksyon. Di man jud po na nimo ikita ini gumag eleksyon. Ikita manggaling nimo pero magpila kag unsa ka dugay. Maugmaan pa ka sa imong gipilaan. Wa pa nimo ikita ng imong tuyo. Mo na tinuod. Mo man tinuod, di ba? Okay. Good morning, sir. Kanatong nangaging Pangulo sa Pilipinas. Kutob sa proyekto. Iagi og bidding na ut-ut ang mga kabos. Nahayahay ang kwartaan. Mao yun na. May buntag dahil sa akong ikagaw dahil sa may Nilabo Rizal. Good morning ni Aimee diya. Aimee Dominguez Sabado. Maing buntag. Sa tanang mga naka-view karon sa tanang good morning. Merry Christmas nimo diya, sir. Naminaw from Patagok family. Gikan ni Mami Art, good morning. Alas 6:57 na sa kabutagon. Pumalik ta karon taon-taon. Duga nga pagtuki sa mga isyong lungsod nun nga may labot ang katilingban human lamang sa pipila ka mga painundo. Tungod sa daghang mga sakit nga mikatap karon sa katawhan sa kalibutan ug ang uban mo'y modala ngadto sa kamatayon, mitumaw ang herbal nga mo'y muwagtang sa tanang balatian, ang Balita Herbal Capsule gikan sa duga sa mga kahoy nga herbal nga gigamit sa itong mga katigulangan kaniadto. Nasulayan na Balita Herbal Capsule mo'y nadiskubrihan sa mga eksperto nga mo'y mutunaw sa mga bukol-bukol, tumor, cancer, goiter, ovarian cyst, mupaminor usab sa imong sugar level, mupabalanse sa imong dugo aron dili ka patyon sa sakit nga high blood, muayo usab sa sakit nga insomnia, dili ganahan mo kaon, kidney trouble ug daghanan pang uban. Busa tumarna og Balita Herbal Capsule aron ikaw maulian sa imong balatian. Balita Herbal Capsule. Ani ada ang milagrosong haplas Palipi Oil, Palipi Oil. Nasulayan na sa kadaghanan nga maoy muayo sa tanang mga balatian. Sama sa rayuma, arthritis, pinaakan sa mga malalang mananap, pwede sab gamiton alang sa mga natunog o mga tayaon nga mga butang ug uban pa. Mutambal usab sa mga katul-katul sa panit, uning, kurikong, alapap ug kaspa ug labaw sa tanan. Muayo usab sa mga biyang, nalisang nga mga kabukugan, ilabi na ang mga nabuyagan. Ihaplas lang ang Palipi Oil, ang paliti nga kahoy nga maoy gigamit sa mga katigulangan kaniadto sa pagpanambal sa mga balatian. Palipi Oil, Palipi Oil, ang milagrosong haplas, mapalit sa mga butika. Sa imong tumang ka nervyoso, bisag ka galingong anino, kahadlukan na nimo. Ayaw ka na pasagdahi, kay di lalim ang kanunay makulbaan dilaw. Gamit og pag-inom sa Rapid Herb Plus, ang pure herbal nga nutritive herbal tonic. Rapid Herb Plus, halang-halang ang imong matilawan nga insakto ni para mawagtang ang gibati nimong kabuhi og naglain ang imong ginhawa. Mubalik ang imong gana sa pagkaon, maalibyuhan ang kasakit sa imong ngipon ug ang nahubag nga lagos. Rapid Herb Plus. Sa Rapid Herb Plus, ang mga sakit manglayas. Ang Rapid Herb Plus palita sa mga farmasya ug mga butika. Nangita ka ba og vitamin sa hayop?
hayop. Nangita ka ba og pangpagana sa kaon sa imong hayop? Ang tanan nimong gipangita ani ana sa Rapid Booster ang gibanto nga Rapid Growth Formula for Animals nga puro organic, way preservatives ug way sagol chemicals. Rapid Booster ang kaepektibo sa Rapid Booster di pamatud-an mismo sa mga nakasuway o nagbatasan paggamit niini. Ang regular nga paggamit sa Rapid Booster maghatod kanimo sa pag-asenso sa pagpamuhi og hayop. Unsa pa ang imong gihuadto na sa mga suking Agrivit supplies o pagpalit sa Rapid Booster sa pagbuhig hayop imong partner. Ang Rapid Booster mapalit sa mga branches sa Kanoy Agrivit Supply, EJ Agrivit Supply, Boysin Store sa Mutia, Akailar Agrivit sa Dapita, Gerensos Game Foul sa Dipolog, EA Agrivit sa Pulangko, ug Mapang Rizal, Cordero Agrivit ug Lablab Merchandise sa Rumas, Sata Agrivit sa Katipunan, Kung Store sa Putungan ug Norberta Store sa Sapang Dalaga ug sa tanan nga mga Agrivit supplies sa inyong lugar. Ang immune system o ang depensa sa atong lawas. Kinikidisenyo isip depensa batok sa mga bakterya, viruses, toxins of parasites. Panigunon ta kini pinagi sa pagtumar sa Shane Herb Plus Capsule aron mapungan ng makalikay kita sa mga sakit. Ang Shane Herb Plus Capsule mapataas sa resistensya sa lawas, mapaparik sa gana sa pagkaon, mapalambo sa memorya, mapahami sa kutis, makapapatanon sa imong panagway, mapabalik sa mayong pagkatulog o mapalambo sa imong sex life. Ang Shane Herb Plus Capsule mapalit sa mga farmasya sa inyong lugar o sa dugang kasayuran. Tawag o text sa cell number 0947-629-2304. At kung balikon 0947-629-2304. Bugtong haplas yung makatangkas imong balatian. Kuha doon na kay Aray. Sama sa arthritis, sakit tiyan, sakit sa ulo, sakit sa ngipon. Nganong mag-antos man ka sa mga aray. Aniya na ang pinakanindot. Minutos lang, huwag tang na ang pag-antos. Sakit sa tuhod, sakit sa hawak. Huwag tang kinintalan sa kalabo. Sa kalabo, garantisado ang epekto o alivio ora mismo. Calabo Plus Liniment Oil. Ang tinuod nga makayo. Calabo Plus Liniment Oil. Uban sa Calabo Herbal Capsule. Tinuod nga makayo. Charisma Beauty Soap with glutathione, goat's milk, oatmeal, and squalene. Very effective! Kompleto sa tangkap, aron mo hangis ang imuhang panit. Charisma Beauty Soap. Kaya pamution ang mga laguma tinaguan. Charisma Beauty Soap. Iba ang nating pag may charisma. Kung ikaw, ano na problema sa mata tungod sa katarata, glaucoma, paghanap sa pananaw, tungod sa diabetes, pagpamula, pterygium, astigmatism, pagluha-luha, blurred na pananaw tungod sa sobrang gamit sa computer o tanaw o TV, iBerry, mao'y tambal para nimo. Aniya si Juliana Balikasan nga naayos sa iBerry. Taon na, gantos gyud ko sa akong mata. Ug kanang gagabon-gabon ang akong pananaw. Wala na tong luha. Natuyo na siya. Tapos hindi na siya nagatirot siya. Parang may tuling. Pero ayaw na yun siya. Gimaintain ako hantod karon. Nagainom pagyapon ko og iBerry. iBerry mapalit sa Mercury, Rose Pharmacy o sa inyong mga suking butika. Mahalagang paalala, ang produkto nito ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Oy, Mads! Sa'yo, oy! Asa may lakawan? Ay, Mads, palit sa kong Ligari Curamed. Di alam sa unahan. Maayo ni, kay di natakala ka og layo. Kabalo na ka, Mads. Katag pa karon ng virus. Unsa na, Mads? Ligari good o Curamed ba? Kabalo ka, Mads. Sukad nigami ko og Ligari. Akong paminaw, dili, nagig ko daling kapuyon. Unya, kining Curamed, Mads. Tinuod yun, nga best memory enhancer. Kay di na dyan ko kalimot karon. Wa, magay ko kalimot. Nga doon na kay upang na ako. Oo, lagi. Gusto na pang lawas? Hain no, nauna. Ligari o Curamed. Available sa mga butika nationwide. Love, ay na yung request of Drive Max Coffee. Thank you, love. Lamigin mo. Siyempre. Pero, kung sa'yo mas lamig, Drive Max Coffee o ako? Pareho, pero karon Drive Max Coffee sa kay ikaw na sa dunya. DMX Drive Max Coffee blend. Available nationwide. Atong paminaon ang nakasulay sa Talan Capsule. Katong sa una, dali ang kapuyon. Kasi tayo, yan, sa ang pagpapaw, kapit na tayo. Kaya sa may mong kasulti sa talan. Ayaw kayo sir, ang una, magpatula kayo mo sila na sila ng talan capsule kay Tito Host. Pusa, katong wa pa makasulay sa Talan Capsule. Sulayan ninyo ang Tatak Talan Capsule.
Ako di ay si Mary Jane, taga Kauswagan. 34 akong edad. Kung gibati, dili ko katulog. Usahay, mawala akong gana sa kaon. Dayon, gabi, nagkatulog na ako. Magsige kog mata-mata. Dili ko katarong og tulog. Pero usahay, maglabad akong ulo. Mauto nga ni-testing kog palit. Sa una na kong tumar, once a day lang na ako og inom ang Meganox. Naagid siya kabaghuan. Katong sa wala ko'y gana nga mukaon. Karon, mutultul nagig kog kaon kay gutom naman akong pamati. Ang Meganox, okay gid siya. Ang Meganox capsule available sa tanang butika ug nining sibihan. Para sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-816-4136 o sa 0939-216-0229. Magandang araw sa mga magsasaka. Para sa inyong lumalago, namumulaklak at namumungang halaman, gumamit ng Crop Giant. Ang Crop Giant ay subok na sa pagpaparami ng ani. Ito ay may dalawang klaseng formulation. Una, Crop Giant 1919, sandahong pataba para sa lumalagong halaman. At pangalawa, Crop Giant 15-15-30 para sa namumulaklak at namumungang halaman. Pwede rin itong ihalo sa mga magagaling na pestisidyo kagaya ng rubber, Vida at Magnum. Ang Crop Giant ay isang highly water-soluble foliar fertilizer na ginawa ng Haifa of Israel at ipinamamahagi ng Aldis Incorporated. Para sa anak na pananaw, no need to worry, no need to fear. Your sight would be so clear. Sa ito tinaw na. One soft gel, every day you feel better. Your day and night, struggle is over. Protection ni ang imuhang mata. Mag-I-zone, mag-I-zone, mag-I-zone. Nabalaga ka ba sa iyong pananaw nga nagkahanap na higala? Aniya na ang bagong supplement nga para sa imong problemadong mga mata. Introducing iTone. Ang iTone usa ka bagong supplement para sa mata nga dunay bilberry extract, usa ka kusgan nga antioxidant ug anti-inflammatory. Lutein nga pagpatinaw sa pananaw ug beta-carotene nga makatabang og likay para sa mga kasagarang sakit gubikan sa pangidaron. Ang iTone makatabang usab nga maibsan ang pagpanluha-luha, pagpangatol, panghapdos ug pamula nga resulta sa pagkauga sa mata. Ayaw paglangan. Adtua ang pinakaduol nga butika ug gamit na sa iTone. Sa iTone, mas hapsay ang imong paminaw, mas tinaw imong pananaw. FDA approved. Exclusively distributed by DJ Trade. Balitang pang-busing. Niadtong 2013, ang DOST-FNRI nag-report na 7 in 10 Filipinos wala magakapod sa insaktong sukod sa pagkaon sa mga prutas o gulay. Tungod niini ang balatian sama sa heart disease, cancer, diabetes, hypertension o lung problems ni Saka. Busa na mugna ang Boss Herbal Capsule. May gulay sa kapsula. Boss Herbal Capsule. Ito ang tapat. Makatabang sa pagkapot sa maayong panglawas. Boss Herbal Capsule. Mapalit na sa mga butika. Ako si Ivan J. Uy, 25 anyos, taga Cagayan de Oro. Isa ka stylist o tour operator na ako gibati sama sa maglisod og tulog, usa ay hayag na ko makatulog. Mawad na dayon kung gana mo kaon. Tungod niini, maglisod na kog meet up sa akong mga client. Pasalamat ko kana ako'y maayo nga higala nga nag-recommend sa ako nga moinom og Boss Herbal Capsule. Kaluoy sa Ginoo, sakto na ang akong tulog, usayon na ko magmata. Ang akong kaon normal na pod. Nahandol na pod na ako ang akong mga client. Busad ako kay kong pasalamat sa Boss Herbal Capsule, labi na barato o epektibo ngayon. Sa kapikos o kakamos, nga natagamdaman sa katauhan nga mao'y hinungdan nga nahikalimot na sila sa dagan sa katilingban. Wala na masayod nga ipangawkaw na hangkapan sa katauhan sa pipila ka mga urukongho. Urukongho nga nagdala sa rinda sa panggamanan, diin sila nagpapurot. Sampang ang tampos, risamot o gawiyamot. Pusa na tao kining tulumanon. Iyagiyakan sa kamaturan. Iyagiyakan sa kamaturan. Oras mga bisag sa programa Yagagan sa Kabaturan, alas 7 just na sa Kabatagon. Arayin ko mong naminaw mga bisag sa Radyo Bisag di Polo programa Yagagan sa Kabaturan. Ubaning inyong kabos nga nagas sa Kanginan, Bisdag Ria Ponce Dominguez.
Matod kaninyo mga bisag sa programang Yagyagan sa Kamatuoran. Samtang mga bisag kaninyo mga programa Yagyagan sa Kamatuoran, hatod kaninyo mga bisag sa Iton Food Supplement. Ang Iton Food Supplement mga bisag, nindot kay gamiton labi ng mga bisag mao kini ang tambal sa sakit sa mata. Imong mata diha, hanap imong pananaw, sambol imong pananaw, inom og Iton Food Supplement. Ang Iton Food Supplement higala magatabang batok sa sakit sa mata. Aduna kay kining katarata, glaucoma, kining choroidium. Inom og Iton Food Supplement. Ang Iton Food Supplement higala mao na kini ang sulbad labi na kung kini bitaw nga sambol imong mata, maglabad kanunay imong ulo, inom og Iton Food Supplement. Ang Iton Food Supplement usa ka gamhanan higala nga kining kapsula nga mo'y magatabang sa sakit sa imong mata. Katubi itong pagka na kay kag salamin diha, ayaw pabuta nga mubaga pa yun kaya na. Inom og Iton Food Supplement. Mupabalik kini sa retina sa imong mata, aron mo tinaw, muayo kini sa imong mata higala. Busa mga kabisag, mga suking tigbaminaw, kutob sa mga naminaw karon, inom og Iton Food Supplement. Ang Iton Food Supplement available din sa Bianan. O di ba ka sa parmasya o butika doon sa iyong lugar. Iton Food Supplement. Tingnan ba nato bukan yung kinimong programa sa Mother's Way Agency. Di na, nanginanglan silang mga babae nga household services worker para sa mga nasod sa Bahrain, kining Qatar, Kuwait. Ang Mother's Way Agency mga kabisag, adunay nag-offer sila sa free passport, PSA birth o NBI. Kining imong pamasahe paingon og Manila, food accommodation o kining medical. Mao kini ang gina-offer sa Mother's Way Agency. Katong ganahan mo abroad diha, katong ganahan nga manimpalad sa gawas sa nasod, apply na mo sa Mother's Way Agency. Ang Mother's Way Agency aduna kini POEA license number 215-LB-101-618-R. Ani ang ilang address ana mismo sa may second floor sa may Ortega Building, General Luna Street, Estaca de Polog City. Ay kalimot, ganahan ka nga mo abroad, hala dali kita og bisita ang Mother's Way Agency. Pwede ninyo makontak sa ilang kaniniyang hotline mga bisag sa Mother's Way Agency sa 0909-288-5523 o di ba ka 0936-419-3228 o di ba ka pakikitain ang ilang branch manager na si Ma'am Crisa Bunyaw. Ay kalimot, Mother's Way Agency aduna sila kining orientation o interview matag alas 8 sa buntag hangtod na alas 5 sa hapon diya mismo sa ilang opisina sa Mother's Way Agency. Ingon man nato kaniyo sa Paul Bear Supplier Direct Factory. Ang Paul Bear Supplier Direct Factory gala mo'y sulbad labi na kung kininiyang mag-shopping ka via online. I-search lang ninyo ang ilang Facebook page, Paul Bear Supplier Direct Factory. Magkapili kang mga branded ng mga t-shirt nga gikan pa sa factory. Ang Paul Bear Supplier Direct Factory. Ilang i-search rin mga message lang ka, mag-reply na dayon si Captain Tenebero o si Ma'am Mary Rosan. Paul Bear Supplier Direct Factory. Ngayon man natubog kayo sa Meganox Capsule, the most superior antioxidant Mega Body with Meganox Capsule. Meganox Capsule available na sa mga butikang parmasya doon sa iyong lugar. Ngayon man natubog kayo sa Rapid Booster, pinakabago karon ng animal feed supplement. Alang sa mong mga kayo pa na ila ka na, isip Rapid Growth Formula for Animals. Ang Rapid Booster, magkatabang si mong mabining nga magkayo pa na ron dali mo dagko, mo tambok, mo bugate, mo mababoy baka kanding kamayong kabaw-labas sa tanan. Orgasm ka na sa bulate si mong mga kayupan. Magkabagana sa pagkaon, magkabaligon ka na sa immune system sa imong mga hayop. Busa, mga kabisag,
batasan ang paggamit sa Rapid Booster alang sa imong mga kayupan. Ang Rapid Booster available na sa mga aggregate supplies sa inyong lugar. Ingon man, atubog niyo sa Baliti Oil na bantog nga haplas alang sa inyong balatian din mapalit ninyo sa nagkadiyang outlet na to. Alas 7:15 na sa kabudagon. Samtang posbona ko, pwede ka mong magasumbong sa inyong mga mulo, reklamo, sentimento, baruganan. Pinaagi sa pag-text, pagtawag sa atong mga linya 0926-775-7942 0912-028-8654. Good morning sa mga viewers na nag-view karon. Tanang mga viewers karon nga nag-view, good morning, may buntay. Ato andusan kini mga mensahe, kini mga pipilag ka mga reaksyon sa atong gibuyan nga may isyu sa unahan. Patod ba din mga bisag, good morning. Tanong ko lang, nabili na ba ng baliser ang kalsada dyan sa merkado? Halos di ka na makadaan. Sarap nila, bawal pa magparking. Pero mga truck nila dyan lahat nakaparking. Malaki babayad nila o malakas sila. Okay, baliser. Kini niyang baliser sa ngalan anang baliser karon. Attention. Sa mga traffic enforcer. Traffic mo po na ako nabantayan dyan. Mo na ako nabantayan anang usa ka tindahan diya nga gitawag og GTE sana VGT GMI kon kani baliser mga kabisan. Nga kanang mo parking anang mga kilid-kilid, isyuhan na yun mga kurkungong mga traffic officer. Kini mga timo, isyuhan na yun kag citation ticket. Pero kanang mga truck nila diya nga mag-diskarga, anong dili man magabi i-diskarga to? Dapat unta gabi dili adlaw. Kaya kanang ato dyan ang naobserbahan biyapot. Dili lang yung kining reactor. Ato na lang naobserbahan. Nga, kanang nag-parking diha, dapat gabiin na ninyo i-diskarga. Dili kay adlawan. Bastos biya kay paminawon. Bastos kay paminawon bitaw. Nga kanang magparking diha ng kilid-kilid kay kanang naigipalit. Isyuhan na yung citation ticket. Apan ka ng dagkong truck sa Valleser diya. Di man nga na-isyuhan. Nga mulungtad man nagpila ka oras nga kanini ang diskarga ng ilang mga staff. Attention, Traffic Management Office di Polog City. Paliw kog lantaw ani. Kanina ang problema hana. Kanang Lakaya Street. Kanina ang problema diya nga kanina ang kanang dagkong mga sakyan na nila. Dayon magdiskarga ng ilang mga staff. Dayon kanang mo parking ang mga kilid-kilid, isyuhan na yon. Gano'n ka mga dagkong truck o mga isyuh di ba? Dapat isyuhan po na ka ng mga mo parking diha. Bisan pag ila ang service, ila ang kaninang panel. Kay lain bito kay paminawon ang mga tao nga mo parking kay gipalit, isyuhan na yon. Kaya mga timo diya, naraman dyan po nagpuyo-puyo po diya. Naragpuyo-puyo diya ng mga timo diya. Di mo na ilang ibantayan, pero wala sila kabantay ang mga dagkong truck anang usa ka tindahan diya. Gagadiskarga ang mga stock. Dapat magabiin na magdiskarga ang mga stock. Aron dili magkabalda sa trapiko nga nang maong kadalanan. Di ba? Kunaw na ako nung mayo. Ikaw mo parking ka diya, bantayan ka na ng gi-blue din ng gi-green. Ba-isyuhan din kag citation ticket. Pero ka na nang gi-parking diya, nga nung dili na sila kakwan. So sama ragod po na. Usang islita ng nadia, usang islita ng diya sa kanang Valleser Plaza. Dumutsoy usang street na. Dahil dagang kay service na nga maragi panagiyanan ng kalsada. Arellano Street.
Dola ng Rina Marketing. Dagan kayo mga sakyan nandiha. Murag gipanag-iya na. Mana po din ni Huban. Gipanag-iya kay ilaago na. Maayon na nga. Patas ba? Patas. Patas ang pag-tratar sa mga kini mga motorista. Dili kay imagine ha. Bisan gani diri sa GM Poultry. Mo parking ka diya. Gibantayan na dahil ka diya og taga-TMO. Wala nila unaw naaba nga. Dagan pa kayo sila mga problema atong unahan nga wala sila kasulbad. Nara sila diri og kanang habal-habal ka nga bulingiton kay mong motor. Basta ka kag parking diya siguro jud ka. Alas 7:21. Good morning, sir. Kanang asa naman ang hazard kanang sa mga frontliner. Hantod ron wala pa man unya. Gihadlok pa yun nga o di magpa-inject di ka kubra. Unya hantod ron wala pud gani ikadungog. Mo na atong gisgutan sa unahan. Asa naman in town o kanang hazard fee gikan sa Department of Health nga mismong ang Department of Health nawala man ang kwarta, na short man ang kwarta og minilyon. Kay bago pa biya kay gauditan sa kuwa na short ng kwarta sa Department of Health og minilyon, then wala na miangkon. Wala na miangkon nga gikurakot pa or wala. Apan nasuko kay si Digong. Nasuko kay si Digong mga gabisa. Okay, baharan pa niya ang taga-commission on audit niya. Stop tagging. Katong inyong kininiya nga gipakita sa publiko nga short sa Department of Health. Dili to ang ngay ipa sundayag. Nganong dili man. Muna ni ginaingon mga gabisag. Anong masuko man si Presidente Duterte? O wala siya ka-apel? Mauban magaduda. Munang kamong mga frontliner. Kamong mga frontliner sa DOH. Kini mga frontliner nining pag al-kontra nining COVID-19. Ayan na kayo mo paglaom. Okay, mismong Department of Health, dako kay pagka-short, dako kay pagkawala sa kwarta sa panudlanan. Dako kay pagkawala. Mo na nga, sa tinuod lang bitaw, dagan kay tang mga angay dayigon ni President Rodrigo Roa Duterte, pero dagan po kay tang ikasaway. Kay naka-presidente tag-ingon ana. Pasalamat ta nga medyo aduna joy kausaban ang iyang pagdumala din sa Pilipinas, pero aduna po tay ikasaway nga wala nato makita sa ubang mga presidente. Kay ang atong presidente karon inig na desisyon unya taon-taon posible na nga mausob. Posible na nga mausob. Unang kanang pamahayag bitaw ron nga mo kandidato si Vice Presidente. Patibong rana. Patibong rana. So sama sa yung gibuhat kaniadto nga magpadili-dili. Lahi mo gipa-file. Dayon gapadugang og posta kay mga negosyante mo inyo man dito nga dagan kandidato, kami bahala mo gasto. Shot jud sa kabo. Pero katingalahan ba kayo, si President Rodrigo Roa Duterte midaog sa Luzon o Visayas, pero nganong diri sa Mindanao, nganong wala mo daog? Nganong wala mo daog diri sa may Mindanao? Posible ba nga swito ang mga tao diri sa Mindanao? Muna nga presidential election man ron, hapit naman ang presidential and local election. Dapat mo pili yung tao kanananga aduna joy baruganan nga magdumala sa rinda sa pangagamanan. Okay, lisod na magud kayo. Lisod na kayo. Kung may tabo na pod nga so sama yun ani nga kininian mo na bitaw nga kuan. Murag wala na bitaw kagawasan ng mga tao.
Wala na'y kagawasan ang mga tao. Tungkol kay, kung mo against ka, ayari ka. Di ba? Alas 7:26 na yan. Nagagamay na nyo na itong oras, mga ibig ng mga programa itong kaninyo sa Balita Herbal Tonic. Namutunaw ka na sa tanang mga sakit sa lutsi mong lawas. Ang Balita Herbal Tonic, mga ibig available sa itong mga outlet. Tingnan man sa Iton Food Supplement. Hanap yung pananaw diha. Sambol yung pananaw doon na kay katarata, glaucoma, ptoridium. Hala, inom og Iton Food Supplement. Ang Iton Food Supplement, magkatabang batok sa sakit sa imong mata. Katong karap-kap na imong mata. Labi na itong dagko kay salamin diha. Ayaw permamintihan nga magkadugang ng grado sa imong salamin. Inom og Iton Food Supplement. Ang Iton Food Supplement higala available na diri sa Sibianan o di ba ka sa mga butikang parmasya dool sa inyong lugar. Iton Food Supplement. Ingat man nato bukan ninyo sa Meganox Capsule, the most superior antioxidant. Mega Body with Meganox Capsule. Ingat man nato bukan ninyo sa Pulver Supplier Direct Factory. Ang Pulver Supplier Direct Factory mo na imong isa sa inyong Facebook page. Ang ilang Facebook page, Pulver Supplier Direct Factory. O di ba ka, Paul and Bear MRA, mga kabistan. Mag-reply na dahil si Ma'am Mary Rosano, si Captain Delivery, mag-mensahe ka. Mamili ka mga t-shirt, branded nga mga t-shirt. Nagiging budget sa factory. Paul Bear Supplier Direct Factory higala. Alas 7:27 na yan. Murag wala dito ikong oras. Salamat kayo sa iyong pagbaruban. Kaya kagikan alas 6 hangtod din yung oras. Hangtod na lang umapohon sa mga tatnaw istasyon. Salamat kayo. Sa ngalan sa Bisdak Media Group Incorporated kung BMGI, inagi sa mga CEO President Attorney Richard Cho, among BMGI Legal Counsel Attorney Tales Porotutujao, at sa mga technician Engineer Gerald Aransado, akong co-pilot sa transmitter site si Toto si Johnny Boy. Kini yung kabos nga Melchizedek, Bisdak Ria Ponce Dominguez Muingon. Sama lang taso sa kadahon nga mahimong malarag apan kung kini madapat ta sa yuta, mamahimong mugiti pag-usap. Dagang salamat o may buntag pag-usap sa Buanga del Norte.